Philippine Sea. Pero ang pangutana gid hain mang Estados Unidos, hain man ubang kanasuran. Kung naat nila sila dili tila mag-ingon ini at China. Ibaw mo nga nung hantod karon ang Estados Unidos way klarong deployment diya sa West Philippine Sea. Di sila ka-justify sa ilang public. Election year ba yaron? Di ato sa eleksyon, mamulitika ang mga hindungdan. Si US President Joe Biden apike ni Donald Trump. Usa sa labing dakong bintaha ni Donald Trump batok ni Joe Biden kanang kang Trump nga domestic politics. Na para ni Trump unya na ng mga problema sa ubang kanasuran, ang atong problema sa Estados Unidos mo'y akong unahon, mo'y akong gastuhang kwarta. Ngano mo gasto man pila ka bilyon ka pesos para sa South China Sea ug kita kakita sa porma ng dagata. So lisod kay pag-justify ngano nga mo bukbo og resources ang Estados Unidos diri sa West Philippine Sea o sa South China Sea na daghang kay nagalisod-lisod, mas dagko ilang problema dito sa shooting, mas dagko ilang problema dito sa ilang panagsungi sa Estados Unidos. Conscious kayo si US President Joe Biden ana. So kung mahimo angan-angan lang una ni until after the November elections, hopefully mo daog si Biden batok ni Trump. Kay kung mo daog si Trump, usab ang kamada. Mahimong dili na priority ni Trump ang Asia Pacific ug magkatawa ang China kung mabiyaan sa Estados Unidos ang Asia Pacific region. Kay lain ang priority ni Trump. Ngita siya mga away dito niya. Sus, dako kay kabalaka ini ang European Union. Kung mudaog si Trump, amigo na ba silang Putin? Ako lang ihatang ni Trump ang Ukraine ngadto sa Russia. Diri China, amigo ra ba sila ni kinsa ning pangu sa North Korea? Ako lang idaog ni Trump mo ingon siya sa North Korea, appeal dia sa China para aligre. Pabuti ra na diha. Para bugag lapinig. Ka-irresponsible ra ba ining Trump? Kakuyaw. So, usahay, kung ato lang tutukan ang West Philippine Sea, di ta kasabot ngano ni ngano na. Pero kung ato siya i-relate sa mas dako nga hulagway sa ubahin sa kalibutan, maybe makasabot-sabot ang jutay. Ngano nga hangtod karon ng Estados Unidos kutob ra sa istorya. Wa pa gi actual nga deployment sa aktual nga mga puwersa aron sa pag bugnaw man lang. Pag pasabot malas China nga ayaw kay ninyo apikiha ay kanang binastusi ang Pilipinas. Hopefully, dunay certain amount of deployment ang ubang kanasuran sa kalibutan aron lang pagpahinumdum sa China di namo talikdan ang Pilipinas. Kay kung mauna na sa nga kutob ra sa istorya ang ato mga aliado, daghan sa kairo mga trolls, daghan kairo mga propagandista mo ingon, unsa may gibuhat sa Estados Unidos? Giputla ng kumangko atong sundao unsa gibuhat sa Estados Unidos? Istorya ra gyapon. Istorya rin yung nadawat gikan sa Estados Unidos. Pagarpar na nakuha ninyo gikan sa Japan. Gipagarparan na gihapon mo sa Canada. Gipasaligan lang gihapon mo sa Britanya. Wa pag yun may aktual nga suportang nadawat gikan nila. Nagsigig sungog, nagsig uyog, nagsig tayog sa itong katauhan nga wa may gihimo ang Estados Unidos niyo, tigpasagdan ra mo ana. Imbes mo kontra mo si amin na lang mo sa China, aron di kayo mo diha maapiki. Mo na linya karon sa propaganda. So inaot ang ubang aliado mga nasod conscious ana nga atong katawhan Pilipinon gusto og reassurance nga di ta nila biyaan, di ta nila talikdan og niabot na ang panginahanglan na mo level up sila sa ilang suporta.